Kanon ko di kinumo ron. Kay pre, pakaton daw ka kinumo pre. Karong ka pangaga ka, hurot doon ang ngipon mo ron. Lugsot yun ang bukog ni mo ron. Hoy! Nagsuko-suka na mo na! Ha? Butak, pre! Boss, kaya ra kinana mo boss. Ayat kayo. Ayaw lang ihurot imong kusog 50% lang. Pre, mugbuk ay kamot, pre. Kaya kayo mo na, pre. Tagali og ra. Ako'y bahala anak. Tip na ron. Wa sila kabalo nga bantam division weight ko. Antong na bantam, pre. Kay pirti man po na yung gamaya. Pili sugal ya, pili sugal. Piso, piso. Oh, sige, larga. Piso, ha. Oh. Play. Sukol, pre, sukol, pre. Sukol yun ay ka ha. Sukol, pre, sukol lagi, pre. Nak, isa pa siya oh. Pre, kaya pa rin mo, pre. Delay na. Pre, dili na pre. Gaya kayo. Ate, napili na ko 100. Ako na, pod. Ang sugal ayaw kalente. 1-0. Yatay, ni matawhan na niyo nakachamba pa. Hoy, di man ni chamba. Kumo jud eh. Pantay lang mo ni pare. Pre, ikaw na pod pre. Ami, pre. Pre, ikaw na bahala pre ha. Lagi akong bahala ni, pre. Hoy, ang sugal, los. Sige, los. Sige, larga, larga. Awa, di puli pag mas payat. Kanon ko di kinumo ron. Kay pre, pakaton daw ka kinumo pre. Karong ka pangaga ka, hurot doon ang ngipon mo ron. Lugsot yun ang bukog ni mo ron. Niguro na yung 200 na to. Chay! Lagi, naling tayo pang reader sa relon. Pre, tanong nga pre ha. Di pa sa ba kayo ka? Binuang man yung mga pre. Mura makagaway salig sa kuha. Ako lang gisyon pre ba? Kay pili na ba yata? Lagi, pre. Igo rin na sa one step yung cabron. Pre! Pre! Yate, wa mo kaigo bay. Igo ka sa kuha, ha? Yate, abit igo kong ipon. Di ka maigo ha. Uy! Sukol! Sukol! Kaya na! Ano yung mga ingon nga bantang wit ka? Relax lang ba kay ana jud ang bida. Pre, primitiya! Pre, bunog na pre! Oh! Nanalo ako ron. Lay! Lay! Ah! Grabe, yun ako, pre. Ay, surrender pre! Ay, sugot nga dito kabalos! Sige, pre. Shout! 500! 100 pre! O man di kurta pre! Pangitag pamagi, pre. Kaya ako na bahala, ani. Sige, shot 500. Pre, kuha na ng sugal pre! Nga naman. Basta, ako'y bahala! Nya, atos ako! Sige, sige. Balik, ha? Now isa boss! Ni uli na wala kakaya! Mo nagiingon ako sa mo ha. Bantam weight ko no. Hoy! Abi na 500 daan, be. Oh, dala! 500! Be, ako nagulita niya. Okay! Kap! Kap! Na nagboxing nito, Kap! Ha? Ay, boxing raman di ay. Okay ra na. Kay sports man ang boxing. Kap! Kasi pagka-okay na, Kap! Okay ra lagi na. Sports gani. Nya, gasugal man, Kap! Ay, galasgaw. Kana andili pwede. Asa man ron? Naa dito, Kap! Pero mas mayo kung sabay itang duha! Sige, mapas ako. Mga padlungon yung kini mga tawanan ni ba? Pre, ana, pre! Sige sa man, pre. Si Kapitan, pre! Ay, mauna na yung plano, pre. Ako sa ni humanon. Ay, sang sugal, asa man? Naagri, ah. Naisip din na kayo, passing na taron! Lagi, humanon sana ko ni. Gang, asan ba ito nag-boxing diri, gang? Ang nagboxing cup, murag naa dira sa unahan. Oh, sige, gang. Salamat. Patay yun itong mga tawhana ron. Kasabaan yun itong kapitan. Torag yung mga sugarulo. Hoy! Kap! Butak, pre! Suko-suka na mo na, ha? Sports naman ni Kap. Sports de, ha? Sports niyo. Grabe, how da, ginong plano, pre. Oy. Basta ako yung diskarte, utik ni Pirmi, utik ba, utik!